Anong gitugot man sa Ginoo nga kini rabang sala mao man kini ang hinungdan sa kamatayon ug bisan pa sa kalisdanan nganong gitugot man sa Ginoo ang sala nganong wala gipatay sa Dios ang yawa sa una niyang pagkasala aron mapugngan ang pagsulod sa sala diri sa kalibutan nganong wa man patiya sa Ginoo no. So karon niini nga takna sa kagabion usa ka lahi na sab nga suhito. Now karon, ang atong suhito karon mao kini giuluhan nganong gitugot sa Dios ang sala. May kaigsunan mao ni siya ang usa ka topiko nga malisod kay nato sabton. Nganong gitugot man sa Ginoo nga kini rabang sala may kaigsunan mao man kini ang hinungdan sa kamatayon. Sa mga problema, mao kini siya ang mga problema sinungdan sa sakit, na mga hinungdan sa pag-separasyon o bisan pa sa kalisdanan. Nganong gitugot man sa Ginoo ang sala nga kini siya miabot diri sa kalibutan. Apan do na pay usa ka pangutana igsuon nga atong tagaag pagtagad nganong wala gipatay sa Dios ang yawa sa una niyang pagkasala aron mapugngan ang pagsulod sa sala diri sa kalibutan. Nganong wa man patiya sa Ginoo? No? Wala ba mo makuan diha makaigsunan nga ang panghuna-huna sa mga tao karon o nganong gitugot man sa Dios nga ang yawa maabot diri ug iyan na lang tong gipatay aron nga dili na makaabot diri sa atoa ang mga resulta sa sala. Ngani makaigsuonan tingali ato agyong angayan nga ang pagtuon ni ining gabi nga musulod sa atong una-una og kasing-kasing nga adunay rason nganong wa niya patya ang yawa. Labi na sa diha nga nakasala kini siya. Na wala niya patya dayon ang yawa. Pero pangutana ba? Yawa, naghimo ba ang Ginoo og yawa? No murag lisod kayo sabton. Apan niya karon ang tubag. Ang tubag sa 1 Juan 4 bersikulo 8. Ang walay paghigugma, wala makaila sa Dios. Kay ang Dios mao ang gugma. Ang tubag ganun wala patya sa Dios. Dayon ang yawa. Pero kinahanglan tungkaron na to na kung naghimo bang Ginoo yawa. Na makaigsunan, ngano man patya dayon sa diha nga magsugod pa lang pagkasala aron nga di na makuan ba? Di na mo kuyanap. Mura bag kamatis bitaw nga gibutang diya sa basket nga kung nailata kuhaon dayon. Aron dili mo damage. So mo na makaigsunan nga nganong wa man patya si Ginoo kay ang gisulti dinhi ang kinaiyahan sa Dios gugma. Now, kung gipatay niya diretso mga kaigsuonan ang nakasala, mga kaigsuonan ang Dios nga kinaiyahan sa gugma dili na siya gugma. Inanyo na to sa pagsabot makaigsunan. Sa sinugdanan makaigsunan nakailaba mo kung kinsa kadtong nahimong yawa. Kini siya si Lucifer o salain pa makaigsunan. Naibalo ba mo unsa ning Lucifer? Ang pulong Lucifer mao kini siya ang description sa usa kalina lang sa Ginoo nga matahom kaayo og hingpit perfect. O kini siya segunda sa Dios. O kini siya mao ni covering cherub. Mao kini siya ang usa ka matahom kayo. Busa mga kaigalaan ug mga kaigsuonan, kini di ang Lucifer dito sa langit. Kini description sa matahom kayo og perfect ang bungan ug kini siya talahuron kayo. Busa kung nagapuhan ka sa imong bana ba, pwede nga ingnon nimo nga langga, mura man kag si Lucifer. Pwede ba ka mag-inana ka? Tingali, mingkong ikaw pud gang. Gwapa kay ka, mura kag si Lucifer. Acceptable na. Kung kana siya, igsuon, atong tanawon gyud ang pagsabot, unsay kahulugan sa Lucifer. Apan nganong si Lucifer, nahimong dautan ug nahimong yawa. Kay kini siya makaigsunan, ako, wala na ko ni siya gibutang diri igsuon sa ato ang presentation. Apan you can read Ezekiel 28 and Isaiah chapter 14. Nganong si Lucifer, tungod sa iya kang kagwapo, katahom ni turok ang garbo.
pagturok sa iyang garbo, mga kaigsuunan, gusto na niyang ilugon ang trono sa Dios. Ngayon pa niya, iyang sentro na iyang kaugalingon o gusto na siyang mulabaw pa sa Dios o maoy hinungdan nga niabot ang garbo. Ang sentro kayo sa iyang kinabuhi, ang mao na siya gitaway, ang gisulti makaisunan nga tungod kay ang pulong gihapon nga pride, mga kaigsunan, gihapon, ug mao hinungdan nga nahulog siya sa sala. Sumala sa Ezekiel 28 and Isaiah 14. Pagkahulog niya sala, kay nga naman, ang sin manggihapon na. Labi na kung kanang imong kaugalingon, unahon muna nga, ang kinaiyahan sa Dios nga mao ang pagdumala, ang basihan sa pagdumala sa Dios mao, dito sa langit, iyang giatak ang kinaiya sa Dios. Nga dili maayo ang pagdumala sa Dios. O siya naghimo, o kini siyang plata, kini siyang gitawag nga kumpanya. O nahibalo ba kamo makaisunan nga dunay 1/3 dito sa angelic host nga nadala niya. Mao na nga, mabasa nimo diha sa Pinadayag Kapitulo 12, mga kaigsunan, nga diin, ang kini siya si Lucifer, nga gitawag na og dragon na kig-away. So, the great controversy between Christ and Satan started in heaven. Mao na iya mga kaigsunan, iya kang gi-insinuates, iya kang gisultihan ang mga anghel, ug sa hinay-hinay mga kaigsunan, abi ninyo, kining Luciferic model bitaw, mura ra ba gyud ni karon ang ginahimo po diri sa tuos kalibutan. Kano labi na kaming na ra ba pud ang eleksyon? Pangumpanya sa mga politiko usahay dauton ang tinibitaw ang tawag nga ang kinaiya, ang pagkatao sa usa kay do naman siya plano nga mupuli. Ug mao na ang gihimo ni Lucifer. Ug siya nagrebelde sa Dios apan kay ang Dios gugma wala niya patya diretso. Kay kung gipatay pa diretso sa Dios si Lucifer, mga kaigsuunan. Mga kaigsuunan, kung gipatay pa diretso niya, ang tanang mga anghel dili na mag-aalagad kaniya uban sa gugma kundili sa pagkahadlok. Apan hinumduman na to nga wala kini gipatya dayon gipatay sa Dios. Apan ang Dios nagahatag og higayon nga ma-reveal ang kinaiyahan niya og ni Lucifer nga nahimong yawa. Ug mao na nga sumala igsoon dinhi sa ato ang gisulti nako nga mga kapitulo nga wala na ko gi-project diri, Ezekiel 28 and Isaiah 14, mga kaigsunan, taas man nga chapter, wala na ko lang gi-project, mga kaigsunan. Gitambog siya dinhi sa yuta og na abot diri sa yuta, and mga kaigsunan, gitintal sumala sa Genesis chapter 3 ang atong unang magikan og nahulog sa sala og ang kamatayon ni abot nga ni kuyanap sa tanang mga tao. Roma 5 versikulo 12, kay ang tanang tao nakasala man pod. Mao na ang mga kaigsunan, but God napadayag gyapon niya ang gugma, so loved the world that He gave His only begotten Son. Gipadala si Ginoong Hesus aron kita mo na mga kaigsunan nga bisan pa mga kaigsuunan sa nahitabo dito sa langit, dinhi sa yuta, ang Dios nagpadayag sa iyang kinaiyahan nga gugma siya, nga bisan unsa igsuon daghatag siya kahigayunan nga maghinulsol si Lucifer. Apan wa man gyud siya maghinulsol. Usa ka author nagkanayon, kung naghinulsol pa lang unta siya sa wa pa nagpalansang si Ginoong Hesus, mapasiguli si Lucifer. Now mga kaigsunan, mao kana nga diin ang hinungdan nganong si Lucifer hangtod karon nga nahimong yawa ni apan ining kalibutana. So buhi karon ang yawa, mga kaigsunan, busa magmantay kita, mga kaigsunan, mao kana ang gisulti diha sa libros Pinadayag. Now karon mao na, mga kaigsunan, si Lucifer na siya ay magpaghulog niya diri sa kalibutan, kani siya wa pa mahulog. Paghulog niya naana na uban karon diha sa dagat, naana na diha sa baliti, naana na diya sa dagkong bato, bisa din, uban sa mga dagkong building. Ang uban na gitawag og inkanto, ang uban gitawag og unsa, mga kaigsunan, mga kini siyang dark angels.
Kana siya mga kaubanan ni Satanas nga sila gaandam na lang daan sa umaabot nga hukom sa Dios. Apan karon makaigsuunan presente o aktibo ang yawa dinhining kalibutana. Now, tungod kay naaman diri ang yawa makaigsuunan, ang pangutana ikaduha, unsa man ang katapusan o sangputanan sa yawa kay ni aman sa dinhi sa kalibutan. Now mao nay makaigsunan nga atong mabasa sa Hebrehanon 2 bersikulo 14. Ang gisulti nima, busa sanglit kay ang mga anak umalambit man sa unod ug dugo. So kita nga mga tao, unod ug dugo man, unya nahulog na to sa sala, umalambit man ta, kita may kamatayon naman, ug wa naman tay paglaom, unsa man ang nitabo igsunan, sa maong pagkaagi siya usab miambit. Kinsa na? Si Ginoong Hesus. Because God so loved the world that He gave His only begotten Son. Nagpakatao siya. Mo nagiawit na to, joy to the world. Sa diha nga magsilibrar ang mga Kristohanon, mga kaisuunan, gingani sa mga panahon December muna, kay nag-abot ang atuang manluluwas. Siya usab miambit niini aron tungod sa kamatayon. Dili lang siya moanhi sa kalibutan, igsuon nga moambit sa unod nun o sa dugo o sa pagkatawhanon apan magpakamatay. Aron pagawag tangon niya pinaagi sa kamatayon ang may gahom sa kamatayon nga mao ang yawa. So pinaagi sa kamatayon ni Ginoong Jesucristo kini mabuntog ang yawa. Igsoon, kung wa namatay si Ginoong Hesus, gipakita sa universo makaigsuunan, mapadayag na siya ang Dios gugma. Ang kamatayon, muna siya, but God commended His love toward us, and not only for us, for all the angels in heaven and throughout the universe, that God is love. Ang Diyos gugma. Muna nga nagpakamatay siya makaigsunan, kay aron mabuntog niya ang may gahom sa kamatayon nga mao ang yawa. Mao nang angtod karon buhi pang yawa. Ayaw gyud pakig uban sa yawa, kay patyon man gani ang yawa, ikaw pa? Muna nga, undang na nanang inom, sugal, bisag unsang bisyo, pagsupak sa balaod sa Dios. Kaya nga naman, patyon magani ang yawa, ikaw pa ka, muna nga mangumbirtir man na ang yawa. That's why mga kaigsuunan, ang yawa, ang kiguban kaniadto, matahom nga binuhat, apan sa diyang imitalikod siya sa Dios. Sa iyahang pagkabalaan, siya giandam ng daan sa umaabot nga hukom. Naan mga kaigsunan, samtang naapadiri ang yawa, o presente siya mga kaigsunan, hilabihan ka, aktibo siyang buhat. Nakaroon mga kaigsunan, ang pangutana, mabuntog ba nato ang yawa unsaon man? So mga kaigsunan, unsaon man nato pagbuntog ang yawa? Makaya ka natong yawa? Di ba na basta-basta ang yawa? Di ako sa Carmen sa una, nakikita na ko ila. Na may tao nga, yawa ka! Yawa ka! Pagtanaw na ko, bata nga gamay, nagdagan, kaluoy ba? Noon sa manidiay na ko nga, luoy ba sa bata? Tungod kay ang inahan nagtawag, og yawa sa iyahang anak. So mga kaigsuunan, ang pangutana, mabuntog ba nato ang panulay? Panulay. Na makaya kaha nato ang yawa? Mao na siya makaigsunan? Now, niya, unsaon nato pagbuntog? Si Pablo nagkanayon nga ang pagbuntog sa yawa, anaa gayud kini siya sa gahom nga dili ato. Niya gingon, sa katapusan mga igsuon ko, magmalig-on kamo diha sa Ginoo. So kinahanglan, aron mabuntog ang yawa, magmalig-on diha sa Ginoo. Ha? Og sa gahom sa iyang kusog. Dili sa ato Dili na nato mapildi ang yawa. Kaya nga naman, karaan naman kayo na. Karaan na siya.
Pila na kalibong yang edad. Dito pa na siya sa langit. Buntugon lang nimo. Dili na nimo mabuntog. Apan magmalig-on kita diha sa Ginoo. Kay ang Ginoo nagsaad. Ingon pa, magsaad nga kita maghatag siya kagahom nga mabuntog ang kaaway. Nya sa gahom sa iyang kusog. Not by might, nor by my power, but by the power of God. Makadaog lamang ka. And according to Paul, thanks be to God who give us victory through our Lord Jesus Christ. Ang maghatag na itong victory, mga kaigsuunan, ang Ginoo ra gyud. Busa, magmalig-on ka. Yung duman akong usa kasugilanon ba nga, gubat sa kaduhang gubat. Kini sugilanon naman nga, kuan pero natay kuan ba po nga mga pagtulunan. Kani adto kuno dunay usa ka tigulang na kaayo nga niwang pagyod ya pangag. Unya ni-apply siya sa pagkagerilya kay kining gerilya mao man ang sundalo sa Pilipinas nga mga Pilipino sa nga kigubat sa mga Hapon. Unya kay tigulang naman siya kay gusto siyang mo-appeal kay mulaban sa yutang na tawan. Ang nitabo man kay igsunan kay ang officer, mga kaigsuunan, dili man mudawat siya kay pangag naman siya. Niwang pagyud siya. Unya, mga kaigsuunan, nilikramo siya, ingon pa niya, sir, nga anong di man ko dawaton? Inya, pangag naman ka. Ingon dayon siya nga, unsa man di ining gubata? Pinakay? Pinakay di ini sa Pilipino o mga Hapon, nga nung dili ko dawaton? Apan ang officer nagpasabot nga kinahanglan nga lig-on og lawas. Og kinahanglan kabalo nga mugamit sa mga armas di puigo. Og si Ginoong si Apostol Pablo nagsulti usab nga dili lang nga kini siya nga mugamit tag armas kay atong isgutan karon ang armas nga espirituhanon nga armor. Apan kinahanglan lig-on puta sa panglawas. Kumusta man makaigsunan basig niwang na kay ta espirituhanon. Tingod ta kadaog siyawa. Basig pangag na kayo nga itong pakalagad. Tingod ta kadaog ana siyawa. Nganuman, kayang yawa kusgan kayo na. Busa makaigsunan nga kung ikaw gustong mo daog og yawa, lig-on ka mo diha sa Ginoo. Amen? Spiritually strong. Kinahanglan ta nga apil aning warfare nga we are exercising. Igsoon nga lig-on ta kay spiritually strong kita kay naga-exercise kita, nagkaon kita sa pulong sa Dios, sa patukuranan, sa pagkamatarong. O kini siya makis, we are strong because we are founded in the rock, upon the rock. Nga di man tami mong ligon, basig niwang kay ta espirituhanon, pukling din ta sa kaway. O niya, nagingon pa yun, gawas ana, sa versikulo 11, mingon siya, nagsulob kamo sa bugos nga hinagiban. So dili lang nga we are strong spiritually in the Lord, but we have the armor. Unsa nang armor? Armor nga iya sa Ginoo aron kamo makaasdang batok sa paglimbong sa yawa. O kini makaigsunan gikan sa bersikulo 12 ngadto sa 18, gisgutan ang 7 or perfect nga hinagiban nga armor sa mga katawhan sa Dios. Amen makaigsunan? Kayo si amen? Bisag asa malabi na ang tagalumbo. Amin mo diha, bagong taas. Amen. Kinahanglan ta dunay taming. Ang kinahanglan dunay hinagiban. Ang hinagiban number 1, if you are going to read, basa. Kamatuuran. Kinahanglan nga kinabuhi kita sa kamatuuran o kana siya makaigsuunan ang atong kinabuhi makaigsuunan kung naa sa kamatuuran magamadaugon kita sa kaaway. Unya nagkinabuhi kita sa pagkamatarong. Pagkamatarong, pagkabalaan, pagkadiyos nun. O kita nagadalapil sa Ebanghelyo, sa kalinaw. Ebanghelyo din dito, bisan asa, My Journey with God, Season 1, 2, 3, and 4, o bisan asa ang evangelistic crusade, because God said, I will be with you. Nag-ingon siya, ubanan ka na ako. Nya, og dili ka ubanan sa Ginoo, mudaog ka? Wa may makadaog siya, wa. Pero ang paglakaw sa Ebanghelyo sa Ginoo dunay saad. Unsa may naisaad? Ang Mateo 28:19-20 saad nga asa ka ubanan ta ka pero dunay mga sugo. Kung ikaw sige lang gustong daghang kwarta, wa nay Dios,
Sa ganito, you have no time for God. What if God has no time for you? Igbilangguon ka sa yawa ba? Isog kay ng yawa, kusgan kay ng yawa, og ikaw, dunay akong sa kaygala, nawala sa pagtuo kay ngano, ang iya ka, igsoon, nga nahilayo na siya sa Ginoo kay nagilabihan ka hinapi. O karon makaigsunan, nabungkag ang iyang panimalay. O makaluluoy kay nawala na pagkabulag sa iyang asawa ug mga anak. Tungod kay biyaan niya ang Dios. Pinagiusap sa pagtuo. Faith is the victory of all those people who are in Christ. Hinagiban ang pagtuo. Kay watay mahimo igsoon, pero dunay klaseng duha ka pagtuo. Ako ning gisulti ka ni adto apan ibalik nako kun ang imong pagtuo halong ka ug ang imong pagsimba malaka ang yawa nagudya ka. Kay ang imong akalag sa langit di kasaka. Apan kun ang imong pagtuo hingpit ug ang imong pagsimba maikit, ang yawa nagapingit kay ang imong akalag sigurado sa langit. Dunay duha daay ka klaseng pagtuo. Hingpit ug halong kaka. Ang makadaog na pagtuo, hingpit, amen. Kanunay gasimba ang yawa nagapingit kay sigurado ka sa langit. Hinagiban nga ikalima, kining kaluwasan, igsoon nga gisgutan, hinagiban kini igsoon. Ikaunom, bala ang kasulatan, mao kini siya ang espada. Igsoon nga kini siya espada nga ato ang armor hinagiban nga bisan pa gigamit ni Ginoong Hesus. It is written. Di ko mukaon ani kay gisulti sa Ginoo. Dili ko musupak ani kay gisulti sa sugo sa Ginoo. It is written. It is written according to Jesus, and He was victorious sa pagsulay kaniya sa yawa. Og ang pag-ampo makaigsunan. Kung ang pag-ampo dunay gahom, makaigsunan nga unsaon nato pagbuntog ang mga tentasyon sa yawa. Mao na ang katapusang pangutana. Unsaon nato pagbuntog gining mga tentasyon? Ang yawa, igsuon, grabe kayo ang tentasyon. Si Ginoong Hesus, iyang gitintal. Kita pa kaha. Ang yawa, grabe yun. Bisag unsa nga taniyag si yawa, aron lang yun ka matintal. Inyay kaduha ra ba, kung unsa imong kaluyahon, diha yun ka tintalon si yawa. Apan ang Ginoo, nagpasulti ka na to, pinaagi sa Santiago 4 versikulo 7. Busa magpasakop kamo sa Dios. Pasakop, unsaon na to pagdaog bisan sa mga tentasyon ngadto sa yawa, pasakop gyud sa Dios. Dili, trust in the Lord with all your heart and lean not unto your own understanding. In all your ways acknowledge Him and He shall direct your path. Igsoon ayaw sa pasakop, ayaw salig sa imong kaugalingon. Sukli ang yawa pinaagi sa gawom sa iyo ug siya mo kalawgiw gikan kaninyo. Mao na siya basta magpasakop lang ta sa Ginoong pa ni Jesus Christ. Without me you can do nothing. But with me, nothing is impossible. Bisan pangyawa makaigsunan, mukaratil o dagan makakita siya sa katawhan sa Ginoo nga giubanan ni Ginoong Hesus. Amen makaigsunan. Nya ingon diya makaigsunan sa Pilipos 4 versikulo 13, mahimo ko ang tanang mga butang. Tanang butang ko. Tanang butang, I can do all things through Christ. Through Christ. Through Christ, pinaagi kang Kristo, dili pinaagi nako. What time himo? Madaog lamang na to ang pagsulay. Temptation is not sin, but if you yield into temptation, makasala ka o mamunga ka nagkamatayon. Therefore, kung naay tentasyon, ang kagahom sa Ginoo nga ikaw ilikay diha uban sa imong pag-ampo nga lead us not into temptation. Mga kaigsuunan, kung naa na gid ang mga tentasyon, it is through Christ. Mga kaigsuunan. Sa ato ang pagtapos niini mga kaigsuunan, akong i-share kaninyo ang akong sugilanon. Hilabihan kalisod, kinibitawang mudawat na si Ginoo. Nga kinang ato ang mga ginikanan, dili sila gusto nga kita mubiya sa atong kanhi nga tinuhuan. Abi ninyo mga kaigsuunan, ako og sinunoy ruwa nga naa sa kamutis karon nahimo gihapong pastor. Duha ra gyud mi ang gibautismuhan ni Pastor Milbert Cabardo. September 26, 1985 dito sa Matanao River tungod ni Amado Indino Senior nga mao ang papa ni Awing Indino. Og usab ni sa usa ka laiko
nga mao si Brother Pansakala nga papausab kana ni pastor karon nga Ma'am Sinaida unya ni pastor usab nga niya karon sa Southern makaigsunan Hondonero. Dito makaigsunan sa diha nga nabautismuhan mi unsang pagkahitabuan makaigsunan nga sekreto ron tatong pabautismo namo dito yun mi sa Matanaw. Onya kami namaklay padulong dito sa Matanaw nya amo adalayo kay 12 kilometros. Apan ang ato ang igsuon dito nagnabi gyud nga si Dudong ug si Nunoy nabautismuhan na. Ang hitabo gibunalan si Nunoy sa kahoy sa iyang lawas nga nabali ang kahoy. O panahon ato nga nagbunalan si Nunoy Rua, ako og si Nunoy Rua ni apil ni Bia, to make the long story short, sa among puloy-anan, ako naghilak yun ko nga nakaagig yun kog sakay lang sa howler nga kanang tubo-tubo. Mga kaigsunan, nahimo kaming ili. Og tungod sa amuang pakiguban sa Ginoo nga niadtong nagtagaan kami Biblia ug lagda nga wa gyoy palta ang among pag-worship bisan kami mga ulitaw pa ako 19 years old siya 17 years old. Mga kaigsunan bisan sa paglutos kay kami bisan sa wa pa kami nang biya sa among puloy-anan mag-worship yun morning and evening. Ang nahitabo mga kaigsunan nag-literature evangelist kami ug nahimo kaming estudyante, to make the long story short, nag-working student ug hangtod nga nakahuman. Apan akong isulti kaninyo. Akong gihigugma pag-ayo ang Ginoo ug ang iyang pulong. Ug ang pag-ampo nga ginaspend nako dili siya alas 7 kundi alas 6 gyud sa buntag ug alas 6 sa gabi nga akong spend nagahimo ako personal meditation. Og didto man kaigsunan akong nasinati ang kadaugan nga bisan pa ang akong mga ginikanan nga kaniadto ni supak midawat sa Ginoo og among panimalay. Og salamat karon akong ginagreet ang ako ang mga igsuon nga naga-follow karon silang Inday Rose, sila ni Eric, uban pa, sila ni Juju nga principal na usab karon sa ato ang school kay siya nisunod sa ako gidala man nako siya bisag wa pa siya maadventista unya ni uban siya sa ako pagpanganbas ingon nga literature evangelist hangtod na bautismuhan siya si Hil de la Piña nga naas ta kurong karon gigreet nako diha ako nang igsuon tungod sa gugmas nato sa Ginoo sa gugma sa Ginoo kanato og kini siya among nasinatian. Ikaw usab may kadaugan kay ang Ginoo nahigugma kanimo magampo kita. Amahan galangitnon, salamat sa imong dakong gugma nga ikaw nagapadayag sa imuhang talagsaon nga concern sa matag usa ka namo. Bisag unsay mahitabo nining kalibutana, arang ikaw ang makaluwas kay ikaw nagpakamatay nagsakripisyo aron kaming tanan makabaton o kinabuhing dayon. Makadaog kami sa yawa. Makadaog kami sa tentasyon. Madaog na mo kining tanan. Bisag unsa nga problema karon ni duol kami nga kanimo. Kay bikaw nga mianhi nagpakamatay mao ang Dios nga saad nga muanhi aron sa pagkuha kanamo og presente ang imong gahom nga magaluwas ug maghatag kanamo kadaugan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.